Lord, open my heart to serve wherever you're calling me, wherever it is, in earth or in heaven. With your grace, my answer is yes. Kini ang nakasulat sa lapidaan ni Charles Veloces nga siya mismo ang nagbasa atol sa iyang pagpanagkot sa kaugalingon niyang lubnganan. Nakasulat sa iyang lapida ang adlaw sa iyang pagkatao ug blanko pa ang adlaw sa iyang kamatayon. Gihimo niya kini sa wa pa siya mobiyahe sa Dubai sa nakalabaing semana. Nakaplastada na ang lapida sa luna nga iyang final resting place, diin ang pagkalot na lang ang kulang ug ang iyang lawas. Tapat sa iyang lubnganan ang lubong sa iyang amahan. Para nako way kalainan kung naa kay memorial plan or sa imong lot sa memorial naa na ka, no? Wagi kalainan, pareho ra gyud. And then the good thing about it, nakakita kasi mong final resting place. Tumong ni Charles nga masumpa ang posibleng mahitabo kaniya nunot sa balatian nga iyang gihambin. Sumaniya nga sukad nakaplastada ang iyang lubnganan, medyo maayo na ang pamati sa iyang lawas. The first time I saw it, murag nigaan ako ngano, murag kog naakuan, rejuvenate o naayo, no? So nindot ka kong pamati. And then for few months gadi ko katulog. After nakita na kong lapida, normal ako tulog. Si Yaya Esperanza ang nagmatuto ni Charles sukad sa iyang pagkahimugso, di pangilugan sa gihimo sa iyang inatiman nga si Charles, apan suportado niya kini. Murag lain paminaon. Lainan ko. Sige na naman, kaya magusto. Sa wa pa mo biyahe sa Dubai, namalihog siya sa iyang igsuon nga halaran og bulak ang iyang lubong ug dagkutan o sabog kandila atol sa kalagkalag. Kana akong brother, yaman ko nung sumpa niya, na natural mo, agi mineral niya, mamatay mo ta. Pero, iya, mo na yung gusto. So, okay, no, okay ako. Samtang sa wa pa siya hingpit mo biya sa iyang lubnganan, nag-selfie pa kini. Kay nahadlo ko nga kalag-kalag, wa ra ba ko ato ko sa gawas nasod. Tingig maura ni way kandila, way buwak. So, ako lang dagkutan para di magbingaw. Doon na nag-ingon nga death is a celebration of life. Busa, mintras buhi pa kuno, kinahanglang pangandama na ang imong final destination nga mao ang kamatayon. Alan Domingo, Balitang Bisdak.